Hello guys! Musta sa tanan? Musta hinahay? Mustay! Musta sa tanan na mag-vlog daw mini Basti. Ingon siya mo ni una na mga vlog. Tara guys! Bye-bye! Asa day ka? Puso mo. Iha, baba na po ko. Nagbaba mi. Kung ano guys? Na mo ni mong lugar oh. Mo din ni sinsya na mo kay napaayo mi sa namigi paayo sa balay. Among lugar kaya mukat pa. Mo ni sa tingana na mo ni Basti kani lugaran ni. Dire. Kani mo ni. Mo ning lugar sa tingana na mo ni Basti. Dire ra gumi kitik tuyok. Tara! Mangita ko man sa litas, di! Mukhaon na siya ni. Mangita ko ba? Mukhaon na siya kumansanitas. Ha? Guys, mukhaon na siya kumansanitas. Kaon ka? Oo. Di hi sa mga followers. Bye! I love you all. Matuwag ka. You all! Love you! Mga daw siya ni. Tindog lang siya. Up. Let's go! Ano yung mansanitas? Kani. Papa! Dara siya. Mga na oh. Hoy! Kaon ka na? Apa! Kaon ratilis sa Tagalog. Siya magkuha mi. Hello guys. Mukhaon daw siya mansanitas. Kaon ka? Oo! Ha? Ako kwa, be! Mukhaon ka? Oo, ako kwa, be! Asa ako, be? Ako dito ko mukhaon ani ba? Be, ako kwa, be! Asa ako! Pero oh. Asa ako, oh! Oh, puta. Harbiso na namo guys ang among harbiso itong apple ni. Ay, gusto na to. Apple! Harbiso na mo atong apple. Harbiso ni apple. Asa man? Mo ni apple sa kan guys. Apple sa Pilipinas. Ika. Asa? Pero tumoy. Wala na mo kay. Mo ni gitawag og human sungkit. Go. Human, sick, sung. Kani guys, dili ko mukhaon aning magkalitas. Mukhaon ka. Wala na to kuha, ipakita itong kuha. Tara. Ika na. Guys, mukhaon mo ang mansanitas dili. Unsa ba vitamin sana? Para Pakusog sa uto. Aba, Pero ka buko. Pero. Tara. Okay. Na ba? Tara, ato na lang kaunan nito sa kwan. Hello guys, dara mong kuha. Mo ni man pila ka buhok. Mukhaon ka ni. Sige daw. Pagkita sa nato. Go! Away! Sige, go! Ikaw na lang kaon. Tamis, ikaw nagbutbuot ng mukhaon kasi.
Go na. Go. Ah. Sige. Go. 1, 2, 3. Pakita sa mga tao. Sige, go. Pakita sa mga followers ni mo. Go. Go na. Sige. Git. Kaya. Git. Sige, go. Git. Ano lang kauna ni Ako. Luma-luma ka kuha niya. Di ka mukaon di ay. Taka. Ingon ka sa kuha. Manguha. Takay para mukaon ka. Sige, manguha ko tadi. Hindi man kay ka mukaon. Manguha na punta. Kaunan ta ni. Sige, go. Dungan ta. Sige. Yeah. Go. 1, 2, 3, go. Ritso lamon. 1, 2, 3, go. Sige ako ha. No. Go. Lagi malamian. Ikaw. Dili. Guys, di jugo mukaon na ng sanitas ba? Sa tinungod lang. Tamakan mo lang nato ni. Ayun. Tamakan sayang kaya itong bukat ra ba kay ka buyag arsar-sahon. Dito. Saan yung style din? Mukaon na. Sige na. Sige, isa lang. Patanawa sila. Sige, patanawa. Isa lang yun para sa kuha. Sige, 1, 2, 3. Sige. Kaming tutubos. Sige. Baon ako ni dito. Nagkaki patik-atik ba? Sige. Baon lagi na ako. Dili, kaon na. Nagsabot taon niya na. Sige, 1, 2, 3. Sige, kaon ko isa-isa lang. Balag di ka ganahan. Sige. Sige. Tulog ng luwa. Sige, 1, 2, 3. Sige. Itlog niya. Ako yo kay ni siya guys, kay hotdon ginini ka ng lamuno ni siya. Lamuno ni niya. Ikaw na pud. Imo na kung kaon ganina. Sige. Balik mo lang sa dito. Balik ka. Ganaan alis. Balum di kay kuha. Ay sa. Ay, magsalita. Ikaw kauna niya. Unsa? Ikaw kauna ni. Kauna ni. Mansanitas. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Salamat sa balita eh. Salamat sa balita. Salamat sa inyong tanan. Alam na mga OFW dia, salamat sa inyong tanan, salamat sa suporta sa mong TikTok ug diri sa mong YouTube. Ug sa mong Facebook page. Daghang salamat sa inyong tanan no. Hangtod sa susunod nga vlog. May klaro ni si Basti.